Asam to si Pare Lloyd. Bakit tagal? Pero siya man ang tour guide good. Pasig na ito, tingnan mo ito siya nga na daw replacement sa daw. Nakapula og t-shirt. Ngita, pay tao na ko to. Asa na to? Wah, wag yun rin. Boss, pare. Ikaw ba yung tour guide dito? Tour guide? Oh, tour guide. Yes sir, it's me. Ikaw lagi to gingon pare lagi. Sige, itor sa ko wala ko pa dito. Let's go. Oh, dito. Sir, come here. Come. Oh. Come. Unsa man ni? Here in Davao, Oh. this is called cacao tree. Ha? Yes. Kakao tree. Yes, hybrid cacao. Kakao tree ni. Yes. Bilis. Sige. Kakao na. Cacao. Yawan. Kakao tree. Murdi lahi yun ni ba? Murdi yun ni kakao tree. Kailan mo kas kakao tree? Parang ano ka to no? Sige, mau ka nag-repair pare. Gila. Come here, sir. This is another fruit here in Davao. Ha? Yes, this is called makupa tree. Makupa. Makupa. Makupa tree na. And the other one is Asa? cacao lokal. Unsa ni? Cacao lokal. Kakao Cacao lokal. lokal. Lahi na yun eh. Nabuhang na yung tour guide eh. Asa ni? Makupa niya. Kakao tree pariyara. Nabuhang na yun. Ambot lang yun. Saan eh? Bahala na si Lloyd. Pare Lloyd lang pa na eh. Bahala na eh. Pre! Oh, kumusta? Sorry kay ha. Sabi mo sandali ka lang. Bakit sandugay? Sorry kay pre, kay nga naman. Nga pre, mong gikuha nga tour guide ka. Di man tumao siguro. Pre, tour guide nyo. Asa mo yun? Ano ito na? Kapula. Nya pre, asa man? Turao. Mo na tour guide replace no pre. Pre, dili na mao pre. Ha? Dili na mao. Ano man? Ano? Silingan na namo. Ano? Silingan yun na? Gahapon lang na nakagawa sa Mintar Hospital. Uang rin ng tawanan, pantog rin, lalahi, makupa, kakao tree. Sorry kay pre. Angan yun. Pre, pasit ta pre. Tara rin. Lubi. Langka.